Guys, paminawa, crispy kayo na. Season Ors, mga langga. So I'm now here in my hometown, Cebu. And every time I come home, I make sure nga magsige kog food trip. So today, I'm going to show you my favorite street foods dinhi sa Cebu. Manuroy ta, mga unta, og magbanding ta. Next. Okay guys, you ready? Okay mga langga, follow me. We are here in front of Cebu Metropolitan Cathedral kung asa makita nimo ang mga nagkadaiyang mga street vendors. And right now na ako diri kang ate kay namaligi siya bibingka. Bibingka is one of the Cebuanos favorites gud digini mawa labi na sa atong mga kaluluhan no. And personally, this is one of my favorites too. Kay lami jud kay ni tanan. Ate, pakana ko usate ha. So kaning bibingka there guys, silbi pa humukon ang bugas, usa galingon, dayon sugar, and then yeast para pampatubo siya. My God! Pagpila ng ganit eh? 90. Bay, mga ang tagdagan! Ay, kabarato ba? Pila na kakatuwid na maligya? Siyang nakatuwid. 9 years. Namay kayo! Kasuway na po ko bibingka sa Manila, pero lahi ra yung timpla diri sa Cebu gyud. Sa bingka, mupalit gyapon ko banana Q nga brown, banana Q nga albino puti, pinaypay o kamote Q. So kaya sa daghan kani sila na maligya diri sa kilid sa USJR. Daghan sila galaray diri. Pila nakakatuig na maligya banana Q tay? 30 ka kusog kay ko mupalit og kanab ang mga baligya sa kilid, makabarato pa ko, lami pa. Yung makatabang bagita sa atong fellow Cebuanos, di ba? Cute king baby, dili na ko siya kanunha, cute lang gid siya. So guys, naata sa downtown area sa Cebu nata sa Freedom Park. Ito mga Pinoy paborito sa jud na to, itlog Penoy. Dili ra din nato makitaan sa Manila, naa sa jud ni diri sa Cebu, di ba? Kuya, papalit ako po sa affordable ra kay tag G siya karon, pero before gid mapalit pa rin ako sa tag-utso. And if gutomon pa, tulbad na to sa usado ka Penoy. Pagkalame. Yes. So karon guys, naata diri sa Shumayan Kilid sa Dalan. Sa ate ko order akong siomay ate, hot sauce halang. Kasi Malaya hilig og halang. Tanawang. Ano siya naon guys? Gusto niyo yung ayo. And sa akong mga Manila viewers, this is the official logo of Buy TV. Pungko-pungko. Luyo lang gid siya sa Sampaguita Sweet. Pungko-pungko is one of my favorite foods yun. Gamay ra kay atong baon. Magskwela ta. Kani gid ang amo ang savior ginupungko-pungko. Dili ko na nay ha. Napagi music sa gawas guys. So okay guys na no. Maka good vibes sa music. Pero as you can see, fried na siya tanan. It's very oily. And it's very important to cleanse our body. So, I don't drink soft drinks, but I only drink Wilkins Pure. It's only 9 pesos SRP, and you can buy this in all sari-sari store. The best ginabot in town. Busuki ko sa tanan, galison akong plakaw, gihangak na ko sa kadaghan sa kong gikaon ganina, mga tamis, mga oily kay nga food, nga naa sa akong tiyan karon. I think it's very ideal gyud. We drink water. For me, I always drink Wilkins Pure for 3 reasons. First, it's very affordable. You can have this for only 9 pesos SRP, ha? Second is, you can find this everywhere. And third, and the most important reason, this water cleanses your body from toxins. But seriously guys, I really missed Cebu gyud, as in murag lahi ra gyud if naa ka diri sa Cebu and you get to see the people that you love. So my next vlog here in Cebu. Yeah. So don't forget to subscribe to my YouTube channel, Hi Malaya, and follow me on my other social media accounts at
Ay, malaya. See you soon mga season orbs. Love you langga.